Hello, good morning, good afternoon, good evening everyone. Welcome back to my channel, Charleston here. So, karong adlaw nga itong pagkabuhaton is mag-truth, drink, or eat na sadta. So, akong first na guest, no? Si Maria Dalia or si Guy Dalia. So, ang second guest nato si Toot. So, dili sa siya ipakita. So, again, ang ato na pong pagkabuhaton is hangak ka azo, no? Ano man yung tawaning hangak? Igang hangak init. OMG. So, nata diri Bombay. Tinarang Bombay, eh. Naputay kamatis. Nasa tidiri ahos. Lami kayo kanunin. Ang favorite siya ni ahos. Bombay. Adi ko nagkamatis. Sisira kayo ng kamatis. Yan naputay ka ng sa tawagan ni lemon. So, sa dyan mo ng lemon. Wala yung challenge. So, napunta diri Ilinon na very, very special. Na ni siya tubig, na suka, o na ay asin. So, naku ipangutana ni Forex the Great, o mutugan siyang truth. So, dili na siya mo inom, dili po siya mukaon. Pero, o di siya mutugan, or it's either mo eat siya or mo drink. Okay? Hala, nasulti na ako ang pangalan, no? So, ako na nagipakita ang atong guest karon si Forex the Great! Sayaw sa mimbe, sayaw. Kanang probinsya ng gwapa. Probinsya ng gwapa. La. Uy, namong mga bisita diri na silang Jada! Napod si Angel. Uy, ipakita ako ani Dana, like, oh my God. Ato to ikuan. So, Forex the Great, are you ready sa ato ang truth, eat, or drink for today? Ready na. Are you sure? Yeah, sure. So, ang atong first guest, si Guy Dalia. Yeah. So, di ko sure nga ba to si Guy Dalia. Nya katong mga questions wala po na akong ipangandaman. Hello Mga po. simple kayo itong mga questions nga akong gianam. Dili mo ka first agit mga nonsense Sabi na questions, ko mga siya, si Eva. oh, yeah, kaya ako magipakita sa Forex the Great. Wala pa siya ma-upload sa sa YouTube. Then ako gipakita sa Forex the Great. So, abi ni Forex the Great og si Eva Alawi. Hi Eva Alawi, are you watching Eva! right now? Yes, si Eva Alawi na po si Jessa. Imo nag si Jonas Jess. Alright, thank you. Alright, Forex the Great, magsugod ito Forex the Great. Okay, igang sa mga kalibutan. Okay, ready? Magsugod na ta. Ready! Okay, this is very, very easy, Forex the Great. I hope so. Alright. Who is your celebrity crush? Oh, very easy. Sa mutukan jud ka, mag-truth jud ka. Who is your celebrity crush? Si Derek Ramsey. Derek Ramsey! Yeah. Not really a fan. Not a fan of Derek Ramsey. Okay, let's proceed. Di ko na mag-isip pa hindi Derek Ramsey. Okay, number 2. Are you ready? Are you ready? Ready? Kinsay crush ni mo diri sa Lobok? Kinsay crush ni Forex the Great sa Oh Lobok? my God! Crush ra ayo pag una-una og day ka na Malaysia na or usa na di pa sabot nga crush nimo na tawhana ni angay naka-crush ra murag ni-admire ka ng tawhana kay siguro gibutanan ka ng tawhana or siguro nakita nimo nga naligo sa dito murag nilupot ang iyang short ducks ana ba kana ni magmotor nga mga laki ana nga murag kana mga cute nito tanaw niya mga all-star kana murag kana maglabay bitaw nga magmotor nga murag gusto ka mo Pwede sa lamia i-back school ride life. niya oy pwede ba sa Tagalubok basta kaila ko di ko kaila yung isulti kay pulihin na. Loko, my God. Yes. Hindi ka kaila. Di mo mo class. Dapat kaila ko. Basta Tagalubok. Kasi na istorya kin sa mana. Si Kwan. Si Sir Balben. Sir Balvin kaila ko. Sir Balvin kanang kuan sa kanang tut turut tut kanang sa. Unsa tawag kani anak na bitang youth ambassador. Kaya taga Himilian lagi. Dili. Okay sa Sir Balvin. Taga Undol na siya. Sir Balvin. Sir Balbin. So may dagway aron. First name. Si Lou Sir Bal- lagi, Balbin. First name gani Sir iyangan. Ha? Cesar? C-E-S-A-R. Cesar Balvin. Hi, Yeah. Cesar Balvin. Dara siya sa Manila. This is for you again. Okay. Cesar Balvin, ako kailan mo. Okay, let's Patawon ka proceed. lang niya. Sige, Forex the Great. Ding, ding. Pila nakabok imong nauyab before mo nagpakasal ni Kuya. My Ni mo God. ano day. Pila kabok imong nauyab? 2. Sure ka? So, Tulo akong bana. yeah, ikatulo imong bana. Yeah. So, tulo imong uyab, ang ikatulo nimo nga uyab ay imong bana. So, kanin duha kinsa man ni sila? Si second, Ano kinsa oh ni? my God! Ah! Mamay, mention pa ba na? Dili, are, o gini ka gusto mo ko anay. Nadi, ano ito yung mga special food? goodness! Special food, na po tayo special drink.
Food ba? Nasa tawagan ni basta. Pwede na magpili. Yes, you can choose whatever you want. Answer na lang ko. Sige, kisama na itong Si- second boyfriend. Tulo din. So, ikaw pa, timong ba na? Duhara na lang. So, kinsa man? Duhara si Lopi Balyo o si... Kinsa man na, Lupi Balyo. Dara, loud. Oh, kailan si Jessa? Kailan sila? Nireact si Jessa, oh. Kanang usa, ma'am. Kanang usa. Tagaluway. Kinsa man? Si Rinan Tari. Hi, Renan Tari. Oh, mga tari, mga dato bigyan ng mga tari sa luway. Ma'am. Yeah. Wala ko anong tawag in global rin ko ano sa in global. Wala dili? siya siman. Like, oh, hello. Okay, sana oy, pero swerte mo Pero pagkakita I sa don't imong banner, like ma'am. Oy, siman. hindi ka nagsiman si Ba- Siman Loloko. Hi, Kuya Ray! Hi! Panipano I ni love you, Kuya my Ray. Hi, husband. yes, I You're love the you, Kuya Ray. best. Thank you so Very much for supporting supporting my my YouTube channel. my Alright, YouTube let's proceed. channel. Kaigan siya mo sa kalibutan. Sige, ma'am. Ug dili ka mo nagkadayon ni Kuya Ray sa imong bana, kinsa ka imuhang na bana karon? I think Paano masabi? So, you think dalaga ka karon? Yeah, kain busy sa work sa MIPSA. Si Benicio. No. Benicio. Binansyo. Benicio. Binansyo? Oh, No. dili ka. Del- Hi, Pe. Pala kong luto, Pe. Kanang lang kuha na, Pe. Sige, next question. Kuan, Mem. Mem, nag-cheat na ka ni sa imong bana? No. Never? Never. Alright. So, imong bana is naman dito sa Cebu karon. Yeah. So, do you think na siya kairing-iring dito? Do you think na siya kairing-iring? Uy, yung pag-ihok, please! Wala. Intawon! Dili na to ni ipang-edit, dili na ni ipang-cut, dire-diretso ni. So, ang pangutan na is, do you think na kairing-iring yung bana dito? Wala. Wala. Okay, so let's proceed. So, dila ko mga questions nila ako nagipagsuwat sa amang papel. Next question is, kanong pagkasal bitaw niyo sa imong bana, ma'am, na kay picture ma'am nga katumura kag nang luod. Ganun to ingat man imong reaction ma'am. So, tell us the truth. Kanong Kanang bisa kaslun ka, kanang makulbaan man ka nya, dili mo mapil nga kanang happy ka pero ang imong kanang bitaw ang imong feelings nga murag kulbaan. More kalibangon. Murag kalibangon, nga Ay, daghan gadain na, mga uy. ichi-ichi-breche. Basta kay wa mo gawas ng tain ma'am. feelings. Uy, charot. Basta may uban ma'am. Dag kanang hinig ka humay nagkasal makuan makuan nga mahiwalay na kasi imong mother Yes. kuwaon na kaniya so mingaw daghang mga Memories, sad memories. Happy memories, yeah. happy memories daghan happy kayo ko sa among kasal kay daghan kayong ning support Daghan pagkaon. daghan Wala lagi minimo invite ka daghan ma'am. support sa among sponsor. Hi Jess, how are you? Charot. Okay, so next question, ma'am. So, na kay mga silingan, di ba? Na kay ganahan, na kay dili ganahan. Sa imong mga silingan, kinsa ang pinaka-dili nimo ganahan? Charot. Kinsa ang pinaka-dili nimo ganahan? Ay, dili na adyo na, Kay ma'am. mga igagaw na mo. Kuan, ma'am, na kay dili ganahan, pro. Dili ka mutugaan, so, dili na, dili. Kaon na ramang Ah, sige. Murag wala man. So, dili mo tugaan si Forex the Great o kinsa iyang Okay, wala man. silingan nga dili ganahan. Pero feeling na ang pinaka-dili niya ganahan nga silingan is balay ni nilang Forex the Great. Nasa right side sa ilang balay mo na yung dili ganahan. Dili ganahan to, ang gagaw na Muna ko, yung ay. gingon ako. So, basta muna to. Kuha ng igagaw, the best. So, pili na Forex. Kanang ahos. Hindi ko nang ahos sa iita. I hate ahos. Kanina. Kamatis ang kanon ni Forex the Great. Wow! So yummy. Okay, ipahan og 10 seconds. Og dili na mo mahurot kaon na pagkauglain. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Madali ka, dako. Dako ko no. Hi, Jess! Hi, mga fans! Charot, mga fans sa mukha ko. So hot in here! Liwang lagi ko. Mga friends, you think diwang ko? Niwang ko no, tapos si Forex the Great. Ano dito kamot Forex the Great? Uy, mas tambok pa si Forex the Great. Naku, I'm so niwang. Okay, so let's proceed. Sa confidently amazing. Hello na sila, oh. Kinsa ang dili ni mo ganahan. Sa confidently amazing, but not so beautiful people. Kinsa ang dili ni mo ganahan. I love you, Kero. Pag ko insultuhan sa mo to, diretso. Uy, wala dyan pa rin. Uy, break. Si Kero kasi. Gano'n man, sige, explain. Gano'n si Kero man ang dili ni mo kanayo ganahan. Ha? Gano'n si Kero man ang dili kayo ni mo ganahan. I love Kero. Pero nga nisulti ka, kagipawtag ka sa Joke ra least kasi favorite to. mo sa country. Dili to joke. Kaya gakuan ba yata, dili gachari, gakuan ba yata.
How about Ikaw Chessa? man ni Kero kay kanang dili siya manumbalig na ako mi Kero. Dalaga na kayo si Kero, no? Uy, wala si Manisyo imbitara doon na nayaw. Pagkuhan na itong San Roque. Oh, bitaw dito Lain lagi sa mo. Wala ko gi-invite nila. Lain lagi mo, sayang. Masad ka. Gabahin mo tag 70, no? Kada usag yun sa niyang 70. 70,000? Ikaw mo nagbahin mo tag 70 pesos, no? Wa? 70. Lagi tag 70. 70,000? Sana all. Hoy, let's proceed na. Dili na ito magisigot na. Okay, next. Isa ang imong least favorite sa SYP. Jason! Paano masabi? Why me? Ha? Why me? Cause, daghan kayo natabang na. Least favorite? Ay, les. Mo gani ka. Dili, hindi mo ganahan sa mo. Dili. Pinakadili ganahanan ni mo. Ayun, nangluod na siya. Oy, di na ko ganahan. So, dili ka mutuan kay di ka gusto maka-insulto. Imnari. Unsa na tuyo? Tuyo ra na. Pwede, gamay ra. Daghana. Uy, dapat ka na makita. Makita ka na makita sa itong mga friends. Gamay ra. Lagi, matabunan, Mim. Di pa ipakita ni mo. Super Extra Uy, Great. ginuso. Yay! Dapat Kaya ka mo na. to. Kaya mo yan. 5. 4. Wow! Very good. Super Extra Great. Alright, next. Lami, no. Ako, masaway ka nupod ka? Gamay. Gamay, oy. Makugway na tilawan. Next question. Kinsa imong least favorite sa DXN? DXNC. Pelram Channel. Least favorite? No. Ay, man na kan dili. Dili lagi nimo pinakaganahan. Ano ba yan? Hi, Beshi! Beshi Hi, Wa, Pelram Pelram Channel. So, Thank you sabi for ni all Forax, support. sabi ni Forax, Ikaw ang the best. ikaw daw yung hindi niya Dili, pinakagusto. why? No. Kasi ang tanong ko sa kanya, who is Not. your least favorite? Tapos sabi niya, Philrom Channel. Like, oh my God, Forex the Great. No, Huwag kayong you're the malikot kasi number one, the best. umuurog yung table natin. Huwag kayong malikot, umuurog eh. Ano ba naman to, umuurog? So, next question. So, yun yung sagot, Philrom Channel, Beshi. No, Huwag it's ka not. namang You're the best. Forex the Great, grabe You're ka the naman. best. You're so honest. It's a capture. Dapat huwag kang mag-ano dyan. Mag-ano? Next question. Alright. So, sa Shein International, kinsa ang pinakadili ni mo ganahan? Least favorite wala gani. ba? Bisayaon na lang na to. Okay, luto ko ng lips. Professional, guwapa. Ako ka, anong grade isa? Wala mo pa professional si Jessa. Lala, si Mem, dali dito, di ba sa Mem? Sige, kasi ang least favorite mo sa Shein. Ay, wait. Hindi ko kagawa. Yo, ay di, kao na po, Mem. Bombay, Bombay, Di ko Bombay. ng Bombay. Ahos. Di ko anak. Ahos. Isa man ang Di, pamay ka na. Katunga ra, God. Katunga ra, Mem. Hi, Mem. Ikaw sunod. Makabawa ba? Kane? Dali, 5, 4, 3, 2, 1. Namig ipamalitan namin matutong luto din ikaw man na mong na ni Ron. Mga unta. Okay, so next, second to the last, ano ni kuan? Second to the last, Mem. Mem, wala magka-pandemya last year, 2020. Do you think magka-amigo ta? Hala. Lami, Mem? No. Why? Because there's, kanang, English, in English. Kaya- Manong sa imong pananaw, ug pa magka-pandemya last year, why do you think kung di pa pandemic, yeah, if there was Bisaya na naman tao. Di, Bisaya ko pangunta na pero mag-English kag tubag. Sige, sa imong kay Bomining Gisoy. nganong wa magka-pandemya last year. Do you think mag-amigo ta? Do you think we'll become friends? Oh, do you think we'll become friends? Why not? If, English ba? English name. Just for we have viewers from South Africa, from USA, from Mexico, from Venezuela, from Malaysia. no, because Yeah. I have a canteen in a school. Then And what if I'm going to visit you at the canteen? Are you going to entertain me? I'm going to Cebu. You're going to Cebu, Yeah. Okay, so let's proceed. The best juga sa English name, gabi English 101. Sa Inday, nasa Satters Philippines karon. Hi, Satters Philippines, mabuhay! So, last question, ma'am. Ay, salamat lang. Unsa ang mga qualities nako na dili gaganahan? Yes. Ay, so pasab ug mukaon ka pasabot na kay di ganahan. Isulti na raman diha aron magkakuan taron. Di ko man mo na magladyog ta.
pamalit ka atong kanuno ng taro dahon na dadog uli. Sige. Tell me. Kasi di ganahan yung quality. Yes. BQ, quality. Tell me. Or kaon ka dire. Kaon ko. Go! No. Truth or consequence? Kaon na lang ko kay murag So, ahos, mim. kanina. Sige ka na. Lemon. Isugan ni Mimi lemon. Thank you so much, ma'am, for Extra Great. Thank you guys so much for watching our video. My video. It's truth, eat, or drink. Thank you so much for Extra Great. Nalingaw ba ka for Extra Great? Yeah! Thank you so much for Extra Great for answering the questions. Dami man ang tuyo. Pero kanina. Yes. So sa mga least favorite ni First Grade, please, ayaw mo ka-hurt. Kasuko lang mo taman-taman. Kasuklaman yung si First Grade. Charot. Joke lang. So again, thank you so much, First Grade. Thank you so much, my friends. So First Grade, what would you like to say to your YouTube friends? Thank you so much to all the support of my channel Forex Great. Monetize na ko. Yes. Tungod ninyo. Na-monetize na si Forex. So I'm so thankful to all the subscriber and yung nag-play sa akin ng W8. So thankful to all of you. A big hug thanks. Thank you guys so much. Bye, girls. Charles, I'm here. Ate Jen.